Maghuhukom 20. Unya ang tanang katawhan sa Israel gikan sa Dan, sa amihanan ngadto sa Berseba, sa habagatan ug gikan sa yuta sa Gilead, sa sidlakan nagtigom sa atubangan sa Ginoo didto sa Mispa. Ang mga pangulo sa tanang banay sa Israel mitambong sa maong tigom sa katawhan sa Dios, sa mga mitambong 400,000 ang mga sundalo. Sa laing bahin ang katawhan sa banay ni Benjamin, nakabalita nga ang ubang mga Israelita nangadto sa Mispa. Nangutana ang mga Israelita, "Sutihi kami nganong nahitabo man kining maong krimen?" Ang Levita nga maoy bana sa babae nga gipatay mitubag. Ako ug ang akong puyo-puyo miadto sa Gibea sa kayutaan ni Benjamin aron sa pagpalabay sa kagabion. Unya, ang mga tawo sa Gibea nangabot aron pagkuha kanako ug niadtong gabiuna gilibutan nila ang balay. Buot ako nilang patyon apan gilugos hinuon nila ang akong puyo-puyo o namatay. Unya, akong gidala ang iyang patayng lawas o gihiwa-hiwa o gipadala ngadto sa tanang bahin sa kayutaan sa Israel. Kining mga tawhana nakabuhat kanatog dawtan og mangilad nga butang. Busa ingon nga kitang tanan nga Israelita unsa may atong buhaton. Ang tanang katawhan nagdungan pag-ingon, walay usa kanamo nga mopauli, nagpuyo man siya sa tolda o sa balay. Mao kini ang atong buhaton. Magpili kitag mga tawo nga moatake sa Gibea. Usa sa napulo ka bahin sa mga tawo sa Israel mo'y musangkap o pagkaon alang sa kasundaluhan nga mosulong sa Gibea tungod sa mangilad nga nabuhat nila sa Israel. Busa ang tanang tawo sa Israel naghiusa sa pag-atake sa syudad sa Gibea. Ang mga banay ni Israel nagpadalag mga mensahero sa tibuok kayutaan sa banay ni Benjamin aron sa pag-ingon. Pagkangilingig ni ining krimen nga inyong nabuhat, karon itugyan kanamo kadtong daotang mga tawo sa Gibea aron patyo namo sila ug mawagtang kining mangilad nga nahitabo sa Israel. Apan ang katawhan sa Benjamin wala manumbaling niini. Nagtigom hinon sila sa Gibea gikan sa tanang syudad sa Benjamin aron sa pagpakig-away sa katawhan sa Israel. Niadtong adlaw, gitigom nila ang 26,000 kasundalo gikan sa ilang mga syudad. Dugang paniini ang mga lungsuranon sa Gibea nagtigom og 700 kapiniling mga tawo nga pulos walhon. Matag usa kanila makahimo paglambuyog og bato ug makaigo bisan sa usa ka lugas nga buhok o dili gayud mosipyat. Sa laing bahin, ang mga Israelita walay labot sa banay ni Benjamin, nagtigom og 400,000 kabinansay nga mga sundalo. Ang mga Israelita nangadto sa Bethel aron pagpakisayod sa Dios kung kinsang banaya ang muuna pag-atake sa banay ni Benjamin. Ang Ginoo mitubag ang banay ni Juda. Busa ang mga Israelita namangon pagkabuntag og nagkampo duol sa syudad sa Gibea. Nangadto sila aron sa pagpakig-away sa banay ni Benjamin o gipahimutang nila ang mga sundalo at bang sa syudad. Ang kasundaluhan ni Benjamin nanggula sa syudad ug sa wala pa mosalok ang adlaw, nakapatay sila 22,000 kasundalong mga Israelita. Ang katawhan sa Israel nangadto na usab sa Bethel ug nangaliyopo sa atubangan sa Ginoo hangtod pagkagabii. Nagpakisayod sila kaniya,
Makigubat ba kami pag-usab sa among mga isuon nga sakop sa banay ni Benjamin? Ang Ginoo mitubag, oo. Busa, nadasig ang mga Israelita o gipahimutang na usab nila ang ilang mga sundalo sa maong dapit nga ilang nahimutangan sa miaging adlaw. Ang mga Israelita misulong na usab sa banay ni Benjamin o sa ikaduhang higayon. Nanggula ang mga taga-Benjamin sa Gibea o niining higayona nakapatay silag 18,000 kabatid nga mga sundalong Israelita. Unya, ang tanang katawhan sa Israel nangadto sa Bethel o nagsubo. Naglingkod sila atubangan sa Ginoo ug wala mangaon hangtod sa pagkagabii. Naghalad silag mga hayop alang sa panaghiusa o nagsunog silag mga halad alang sa Ginoo. Nagpakisayod sila sa Ginoo niadtong higayuna didto na sa Bethel ang sulanan sa kasabutan sa Dios. Ang nag-atiman niini mao si Pinehas nga anak ni Eleazar nga anak ni Aaron. Nangutana sila, makig-away pa ba kami sa among mga isuon nga sakop sa banay ni Benjamin o dili na? Ang Ginoo miingon, gubatan ninyo sila kay ugma padag-on ko kamo batok kanila. Busa gipatago sa mga Israelita ang pipila ka mga sundalo libot sa Gibea. Gipahimutang nila ang ilang kasundaluhan sa naanda nilang lugar o giatake ang kasundaluhan ni Benjamin. Unya, nanggula sa syudad ang katawhan sa banay ni Benjamin aron sa pagpakig-away hangtod nga sila layo na sa syudad. Sama sa gibuhat nila kaniadto, gipamatay nila ang mga sundalo sa Israel nga didto sa dalan paingon sa Bethel o sa Gibea o sa ubang dapit. Ang napatay nila mga 30 ka Israelita. Miingon ang mga taga-Benjamin, napildi gihapon nato sila. Apan miingon ang mga Israelita, manibog kita og dad-un ta sila layo sa syudad. Unya, ang kasundaluhan nga mga Israelita nanibog og nagpundok sa Baal Tamar. Apan ang mga tawo nga naglibot sa syudad mikalit paghaspa gikan sa ilang taguanan sa batoong dapit libot sa Gibea. Napulo kalibo kapiniling mga sundalo sa Israel ang midasda sa Gibea ug ngilngig kaayo ang kumbate. Ang mga sakop sa banay ni Benjamin wala mahitabo nga hapit na diay sila, wala mahibalo nga hapit na diay sila mga laglag. Gitugyan sa Ginoo ngadto sa Israel ang kasundaluhan ni Benjamin. Ang mga Israelita nakapatay og 25,100 kaaway ni adtong adlaw. Busa ang mga sakop sa banay ni Benjamin midawat nga napildi na gayud sila. Nanibog ang mga Israelita gikan sa mga sakop sa banay ni Benjamin kay nagsalig man sila sa mga tawo nga ilang gipatago libot sa Gibea. Kining mga tawhana nga nanago midali pagdagan ngadto sa Gibea o gipamatay nila ang tanang lumulupyo sa lungsod. Ang kasundaluhan sa Israel lakip niya tong nanago, nagkasabot bahin sa usa ka sinyas nga inigkakita nilang dakong aso nga muotbo sa lungsod, musumbalik sila pagdasdas. Niining higayuna ang mga sakop sa banay ni Benjamin nakapatay na og 30 ka Israelita. Nagkanayon sila, napildi gihapon nato sila. Unya, nakita sa banay ni Benjamin ang usa kadakong utbo sa aso ug natingala sila nganong nasunog man ang lungsod. Unya, misumbalik pagdasdas ang mga Israelita ug ang mga sakop sa banay ni Benjamin
Nangalisang kay nahibaluan naman nila nga hapit na sila mga laglag. Misibog sila ug nanagan paingon sa kamingawan apan apsan sila. Nataliwad-an sila sa bagang kasundaluhan sa Israel o sa kasundaluhan nga nanggula gikan sa lungsod o gipamatay sila. Gilibutan sa mga Israelita ang ilang mga kaaway ug wala pagbukod hangtod sa sidlakang dapit sa Gibea o gipamatay nila sila. Mga 18,000 kalabing maayong mga sundalo sa Benjamin ang nangamatay. Ang uban miikyas og nanagan paingon sa kamingawan ngadto sa mga pangpangs nga bato sa Rimon. Mga 5,000 kanila ang napatay diha sa kadalanan. Gigukod sa mga Israelita ang uban ngadto sa Gidom ug nakapatay pa gayud sila 2,000 katawo. Ang tanan nga napatay sa Israel sa mga sakop sa banay ni Benjamin mikabat og mga 25,000 ka maisog nga mga sundalo. Apan may 600 nga nakaikyas ngadto sa kamingawan sa bato sa Rimon ug nagpabilin didto sulod sa 4 ka bulan. Unya namalik ang mga Israelita o gisulong ang nahibiling mga sakop sa banay ni Benjamin o gipamatay silang tanan. Lakip ang mga mananap. Gipangsunog nila ang tanang lungsod ni adtong dapita.